Pagbulat tag stick mga kaidol. Oh, mga kaidol oh. Mao ni akong trabaho kada adlaw mga kaidol. Ato nang ibulad kay para mauga. Kaidol atong stick itong kamera. May na lang ni mga kaidol makapalit tag bugas ani. Oh, mga idol. Gahapon, umugoy tarong init gahapon mga kaidol, manang wala siya mauga. Tubasan pag yun sa ulan gabi eh. Karon ibulad na po ni nato kay para mauga ni. Kasi mo init dayron. Hayag naman ang adlaw. Kaya na trabaho ang mga kaidol pero okay lang. Kailangan magud mga kaidol kung pobre ta, dili kita mamili og trabaho mga kaidol. Bisag unsa nga trabaho, magamay man o madako nga trabaho, ato nang kayahon basta makaya lang. O mao ni mong area diri mga kaidol. O indot kay diri palibot mga kaidol. O mo na area diri. O di ba? Karon padayon ta, ato i-continue ang pagbulad og stick. Sa ako ang mga viewers day, daghang kayong salamat sa inyong pagsuporta sa kuha sa kada adlaw mga kaidol. Dako kay ko pasalamat sa inyong mga kaidol. Maningabuhi lang gyud tag tinarong mga kaidol kay kaila kung tinarong man ang paningabuhi nimo. Ang Ginoo nagtan-aw gyud sa imuha. Dili ta maghimog dinautan kay ang ato mo subay kita sa tama. Ug daghang kayong salamat sa inyong suporta. Bye bye.